Hi guys, good morning. So, ngayon guys ay ready nami. Ito na sila natin ngayon sa silong. Ipang hapon na nin. Butang naman ako rin, bira naman. Oy, kadaw ka. Ito na pa dahil dani, among pangdalhon. Kaniwan na mo yung dadon diri. Oh, na pa din na pa. So, si Papa Eddie din mo na-assign. Na-assign na kapina. Bye-bye guys. Ooh, color. Let's go na mi guys. Go na sila, guys. Kani. Ito na mi guys. Kailan na liwan? Hoy, Rosalie, na pa kayo nabian? Kailan na liwan? Dadon ni Lin. Sure ka? Lin. Dadon ni. Hinahinay tagnao guys. Hinay guys. Sige guys. Sige guys. Sao naman ni nga Sige guys. Kinit guys. mag-attack naman good me. Mag-attack. Bilin si Papa ni guys. Bilin lang ko guys. Kaya may tao din yung basi kawato ng balay. Mulagi. Ginoo ko Lord. Hala, kuwain ako. Naara guys sa ibabaw. Mawa pa na babaw ang tubig. Kuha na lang tadaan kayo basta yung mag... Oh. Di kuwain gumitubig daan di. Mga 5 kabuok di. Taga sa amin. Kung man siguro dito na ang kuan. Ang tubig. Asa na? Si babaw. Kala to. Pa na kanaog. Naog na. Ano naog na? Kanaog. Dato na lang tapuhaw niya. Ubos. O sa ubos. Plastar na to. Kaya hindi naman natin. Sa ibabaw. So, wa din yung ibabaw daan. Di murag nagka, dikit-dikit man ang karton. Alam sa kuda ka? Alam sa kay bukat kayo. Wa sa diya na ako ban jadi na sa kunti ilang. Hasta ni palihog lindi. Lin, alam sa diya di? BP naman pag. Oh, Sa bako na lang ninyo. oh, sa bakon na lang mo naman. Inatras ng sakyanan guys kaya mabakingan dito sa babaw. Unang inana na siya basta manaog. Kaya maligid. Dili pa videos lilin guys kinangihi. Na diha. Hala nakapiyong ko dugay kay ko nakatulog kay hayag maging suga. Nakusog po kay mohagok. Sus ginon ko makahagok. Makauna lagi kong tulog impas ng kauban. Muhagok man apilubot. Unsa rin siya ma-building? Dito sa Aliana ni graduate to grade 6, grade 1 to grade 6. Mga tubangan dito. O to dito niya dili na mo ani sa Santo Niño. Paich na, paich. Ha? Plastar sa. Okay. Tit naog sa tipay. Plastar sa kuno. Kani-kanilang palihok ko de. Ay, mabutangan diya ma? Oh.
Ay, meron na ginawa kasi nagma-awo. Kami sa unan, nagpong baboy, lapit. Lap. Hindi na malak. Ako, dito na sa ako. Ha. Kapila baboy. Wala, sa ako na daw baboy. Saanan yung Balon may kamahaw guys. diyan na sa kupilan. Yung bukat, malata ng mga. Malata. Pabawon ko ni Papaydi og BP. Ang gawas, ani na lang. Sato pa. Ang gawas ninyo, katong mga sako, dili, una kami siya dito. Natagunya, diharata sa sulod. Dili eh. Kung dili sa kuan, daga na magkaswat-kaswat. Gabiyahe pagkali. Mabuto yung yan. Binuangan pa yung kaswat. Yan, dito lang, dito pa na. Ngayon pa yung nabuligan. Oo, maganda magsulat sa una. Tapos na nakakilo ko kasi kung sa punta. Balo ka. Alam, ilang ka po isyanin? 50 man ata. 37, last time. Katong naay istro mautong kuan. Duha ang noodles. Isa ka sardinas, isa ka kape. Sa ulit ba? Oh. Sa ko, nakaw ni Ako ba na mo sa tayo dyan? Mas mauloy. Pagkat Tabok lang dyan sa tayo. Tayo lang, sa island. Ha? Unas. Linaw manggaga. Unas. Unas, oh. Unas gito. Hi guys, good morning. Sumamahaw sa mi guys. Kay ginoo ko udto-udto na. Murag something nga gutom na. Mamahaw sa lang ni. Nana mi sa bubu. Pero paingon mi sa Guadalupe. Nana mi sa Dakit, bubu. Dili bugnaw lagi. Ah, dili bugnaw. Palit lang tag bugnaw. Nagbalon may fried chicken. Saka pa edit na nagluto ko sa'yo. Waling imutit. Kaya nagpasalig. Wala na kamata. Tayo ko lang kaniyo. Bangon sa gusto sa magpasal sa
Kami sa area guys, sa first bat nga mong hatagan. Kana yung balay dahil wala ka na. Kanang mga balay at lang. Oo, naman nila sila nire ka naman. Sige man gud. Madam. Ginoo ko. Ako ikaw gud. Ang ganda na sis. Wala ra ba ni kuan light? O ana lang. Dito na lang. Sige. Ada bubong lang inday karo mabahin tanan. Paghatag nimo ba wala dito nimo gion? Biskit kami. Wala siya na. Oh, wala kani di ba kani wala nimo gion. Pag ako nakitaan karon. Ko wala man nagdagan ang number. Kalat ko guys yan ka ilang arlen uta. Na dito ay durang wala ay hata. Durang sa ni man. Ako budurang ko kibaw luto ko ya putasa. Ati. Ay kabalakati. Oh. Ako ay bukas lagi. Madam. Dahil lang ako lang i-post diri sa taga-bugo ka kung ba nga wala mo diri koan. Kasi maabdan mo diri ba? Pinaginigan siya to. Oo. Aliwa. Kay dito may taga-dakit man ko. Taga-dakit ko to highway. Oh, dayon. Daghan man nanghatag pud to. Bisan pag di mo moatos kalsada, mo ato man siyang balay. Uy, salamat kayo. Salamat din yung tao. Di mo mga ikuan na mga sakol, kasi gamitin ninyo. Matya ako nito mo ka. Take. Kay nagkuha man gud tugog nag-andar magi akong tanong kani dai no. Akong gion ko lang. Kira. Namto dahan ta may minya pwede. Okay ra. Si Papa Mario ko asa bukid kay naama si Mio dito. Ato lang itong baay ko na. O di apa Lim? Oh, pera. Hindi pa. Ayaw sa magawa. Kay ato ni ipos ni nako. Babasa na pa ipahatag si. Hindi may mga vlog. Ano lang katulganan ani guys. Ni kalo. Gabi naglinog no. Naglinog may gabi dito mi sa groceryhan. May paglinog. Pero hinay ranon siya. Kira, dagan po salamat sa inyo tanan. Pero na mo'y tubig na dire, agas. Wala. Ha? Ato mismo pa magkuha. Kaos ni. Mo? Pero tubig ninyo dani di ay. Wala pa sila tubig dire guys. Natagaan kag biskwit long? Ah, natagaan daw siya. Mga balay diya guys. Ato ba yung nervous diya kag diya ka bayaran. Okay ra dani kay safety kay walay kahoy nga mo hagsa. Man napit niyo balay day nay. Na diha. Daghan lugar balay pa diha ibabaw. Kami ngani oh. Sana lang sila. Ang inyong problema ani kung mag-ulan og kusog. Oh, uwan ka hangin. Lagi luoy ang mga bata no. Lagi. Sa kita mga tiguang malo. Dito ay tiguang. Hindi na gaya ng kung tani daplin.
Ulog din. Abi dito. Abi pag mo na mamataro ka sa. Kinati. Nalagi diha. Una kita vlogger nga mo sa tapak. Sige kita usa. Saya nga to pa. Dito na bita no. Nadawat mo inani ba no? Napay mga tambal. Oo, tama ka. Loy dito sila. Nani ang mga hardware wala na sila. Ay pangatag dagan mo. Balik. Ano sila way lista-lista ba? Away lista-lista, balik. Balik na dayon. Oh, tuloy mong anak. Bisa mga bata nagdano? Nan sa libi layo ra di eh. Ang linya sa mga tao, antod jaligi. Palinya ka to sila, gwanta lang po. Okay, para. Ay pahala di o kuan. Ay dagan siguro ng pangatag ba kay nganong Ano maghapon man. sisisin ko na diha. Iglesia may nagasuwat. Ay iglesia ang nagsuwat. Sa plastic iglesia. Iglesia may nakong kana. Kang taas. Sana ganit po po. Sa puton sa dani ang mga pulis. Sila yung sila. Awa ka tapat ng building mo sa iglesia. Tapat ng iglesia mo na tagit ko da sa wanang tunga awa. Ah, Dabuwag mo sa building. paduli ta be. Tingnan sa rin tuwatik. Dilagi ko mangutot ay kabalaka. Nag-video ra ko. Makita aras video? Lingap. Ay, iglesia lagi na. Iglesia. Iglesia. Ah, malapit. Ah, Tuyok, sulod. ilang linya, tuyok. Sulod. Pero dito pa sulod no. So, na. Pwede rin sila magbalik-balik no? Pwede ra magbalik-balik kay. Tuyok lang nila. Hindi na yung mahubas, balik naman. Ah, giplastar pod nila. Ilang giplastar, tuyok. Oh, giplastar pod nila balag magbalik-balik ang tao. Uy, ginoo ko kataas ko sa linya. Nagbalik ko ng atin ko. Sa iyo na kad, pila ka kilo. 1 year din nila. Sa pagliko. Ayaw mo kabalakan. Ayaw mo katawala ka kita ganong tanan. Tanan. Linya, linya. Linya rin. Ano, diri? Oo. Ah, dito mo, dito building na. Gusto asa kay linya eh. Ay, di harap mo. Tuluman ka linya. Ah, makakuha na lang, makarecover na na. Amak to. Bahay. Kasi ginana mo tamak mo. Yan tong bulan ang tiguang. Kisa nga tiguang mama. Pakilid gito. Ah, dili man ta, dili. Kahit ito kaya ang dili. Kaya may isuot sa mayor. Franchise ka ni. Si Vice Ray ka na kuan. Pagdali niya tipid. Sir John, Grabe ito din si Rino. Grabe din. Awa, dito. Awa sa kuno ni Aisa. Loko. No. Aisa na din. Nurses siya. Ato talo yung sa Gisano. Ato mo kita mo dito. Grabe diri no. Wala bawal na masuot. Awa ko no. Bawal siguro. Bawal. Oh, dire kilid man.
Ari kilid ay kilid. Likod na Oo, likod diri. Pero, Dini wanuwi. Dili ra ni one way. Diri sa dili ra. Wala pa rin kay wali one way kitungod kay abitanan ba. Katong one way sa una pwede lang kagian man. Katong diri namatay, diyan lang sila nga pikiri. Pagad kani diri kaning building na. Naunsa na. Lupagan sa iyang building. Pikiri? Pikiri. Ari tadi agi di ba kita mo building dia nga nagsugag. Namatay ang tagiya. Oh, namatay tagiyan. Dakan damage oh. Okay, ari diri pikas, ari diri pikas. Yodo inyo nila diri. Ari diri pikas, ari. Balik pa wala. Mawala. Kasi gipulpog naman nila, dili na kayo. Ano? Sarado man. Oh, ano? Kana diha, awa. Wala na pikas. Nang sakyanan oh. Kani kay Grabe mo kayo sa lalo. Ato na balik. Oyo kita sa talapos. Ari na lang. Ha? Guys, paingon na may ilan ni Alchel. So ngayon kusog kay ulan. Hangin no? Wagi di man. Yang part video ba. Uwan. Ay, nikulong na. Hangin. Paliko tada yun. Kusog po, tanawar ko na kakusog oh. Nagitin ko. Nakaluoy sa nanggitin oh. Pagkat ko na lang hatagan daw. Dapat sinasabi. Una apa oh. Padani oh. Nakaluoy. Kuan man mama. Ah, ilang balay kay simento man. Luwagin sila no. Muna nanggawas sila. Sila pwede sa sulod. Nyawa na nagulan len? Nagulan wala. Wala na. Wala ko na nagulan guys. Every kusog. Kaya kita na itong ulan. Kurang ulan guys. Ay dako kay. Nay ng hata guys. Sakali ah. Linya din. Yung mga tawag katiin. Agoy ginoko nagulan. O sayinan ka kani maglinya oh. Agoy. Ano ka ba? Hindi mo. Hala. Gani sulod. Kabot kami guys. Okay, sunod niyo sa radio. Tagayan niyo te. Pura, ginoko. Nagdino ba? Guwan-wanan man mi oy. Nakababag mo sa dire. Nay pagyo. Nakagaraw ko sa. Mahal ba daw ni? Ano balita dito sa mua? Pagyo, kuno ni. Oy, saan mo? Oh, na isa oh na. Sama. Ay! Nakuha lagi ko. Sige, matulog pa. Dilantan eh. Hoy, kaloy siyang anak niya, chill di kulata. Namatay na maguro niya. Ano mo kayo sana? Di ako sa ay. Anan, aw pa. Ginawa pa. Awan na. Ito'y, di kulata. Kulata ko na agad yan di bulan. Iya, kung itambal-tambalan. Ay, hoy, kaloy sa ko. Ha? Kasi nga nagtindra. Kaya nga kuba pala dito. Dagan lagi. Unsa man to nang hatag ato? Bud dito. Wala ko pala. Vlogger. Ha? Vlogger ko. Sige lang mag-ana. Kuha na sa dagat ko. Ano, grabe kayo mo? Kanina ko, diabo na. Ang bao.